Demonyo. Nyatukan una ka bertinahanga. Lemongrass. Birada. Kayon day nato ang oyster din tabunan. Luto og kalinghalang nga bisayang manok. Nakaistorya mi ni ganina bisaya gyud ni. Luto tag halang-halang ninyo. Dira tong manok halang-halangon guys. Cooking outdoor. Sliceon sa nato ni daan ang sili. Lamas. Suoso na tong kaha. Ito nga tong mantika. Garlic onion. Luya. Okay, gisal. Na humot na kaayo. Gisalon ta ning lemongrass. Ito na tong sili para usa ka lutuan ra. $100 ta diri guys kay what ako ra usa. Ako gamit tripod. Kantong manok, ahad na to. Ano Bisaya ni guys? Ayan kay karne. Bunan sa nato. Ada na to patis soy sauce. Mga pa-color. Ano lang po magic ang sarap. Timplahan na nato dito dapit ng part. Dara sa kapabukal na lang. Margits na. Kung tangag tubig kay Bisaya mong guni. Kaan ka ng sani gahi. Dugay pa ni malata guys. Check na to be. Wawi. Kahumot. Oh. Grabe. Atong tan-awon og lata na bani. Lamia guys oh. Itong tilawan ang sabaw. Sakto na gitamplahon lamia eh. Gutom noon kuda. Diyan ato ang tan-awon og lata na ba. Gahi-gahi pagamay. Ito mga alas 12 loto na ni. Butangan na ito oyster sauce. No? Hipon na itong gamiton. Rah. Birada. Na. Kayon din nato ang oyster din tabunan. Ito na pa ako anon og mga 15 minutes daog na ni. Ito na itong halang-halang guys. Add na to ni ang final touch nga sili para muhang pagayo. No? Luto na ni. Ako na ning gitilawan og gi tuslok-tuslok og tinidor perte na humuka. So mga na may sunod no. Nga natoon ra pagluto og kalinghalang nga bisayang manok. Nakaistorya mi ni ganina bisaya gyud ni. Fire. Sukad na ta.
Halang-halang. Oh. Yeah. Yeah. Kaon taghalang-halang ninyo guys. Kain ni oh. Bo na to dre. Bo. Kalami ni. Okay, let's eat. Nakoy suka dre. Shout out my labador. Lami kayo. Mais itong Paris. Ay, dahil sa gamay. Takko Bisaya. Ngayon mo tayo. Sa bawa na to. Gamay kaysa. Luto mo Bisaya. Manok dapat kuan. Inyog yung laton. Para di mo maugtos og kaon. No? Pare ane, lami kayo. Suka. Parisan mig apple. Yeah. May kahayahay usahay basta mamuhi tag mga manok. Kaiha ta anytime. No? Kayo. O sa isda pa presko ba? Time yung piling gabi yung piling sa grilled horse. Muli pa man ko. Asa. Kuan ay whole peppercorn. Kaon ako. Mukaon mo whole peppercorn. Kasi nga lami. Sa usa lang. Pako. Ang iyang gihangon sakto ra. Hindi kayo isog. No? Ang demonyo di makaon na. Beran tila. Kita mo sudan. Shout out Ma'am Joy. Dili ra. Food trip mi daghan madri ante. Ang suka. Hamat ng sabaw guys. Purot. Me. So sipon. Hama siya gamay. Hot peppercorn. Lamig na.
Papas eh. Papas ng mais.